katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awit ni bagong awit ang Ginoo kay nakabut niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamaunong. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Dahil ka ang Ginoo, binuyugan sa mga alpa, pagtugtog o holi diha sa mga alpa, bulhuta ang mga trompeta o mga bodyo, singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos, aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita o mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Diyos, nga sa bukod niya kita, nga mga anak, pinaagi ni Jesucristo. Mao kini ang iyang gikahibutan ug tuyo. Dahil na ko ang Diyos tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukat sa pagkaluhog ko, nga nituo kamo sa Ginoong Hesus, o naigugma sa tanang katawhan sa Diyos. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Diyos tungod kaninyo. Ginumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, o naghangyo ako sa Diyos sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalaman, o magpadayag sa Diyos kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako, nga malandagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom, nga alang niini gitawag kamo. O hinaot usab unta, nga masayod kamo sa kahubong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iya katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog-palihog